Duna sila'y misyon alang sa kaayuhan, kalambuan o kabag-uhan sa kalibutan. Bulahang bagong tuig kaninyong tanan, kini si Father Sherwin Leo Ferrater, kasamtang Principal ug Treasurer sa Academia de San Isidro Labrador, Talamban, Cebu City, usa sa mga tunghaan nga ipanag-iya ug gidumala sa Archdiocese sa Subo. Dayon kamo sa lain usab nga palandong. Adlong Biyernes na karon sa dili pang solemnidad sa Epifania sa Ginoo. Sa Ebanghelyo karon si San Juan nga magbubunyag mipatin-aw sa iyang tahas ug misyon. Siyang propeta nga mipaila ni Jesus nga kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kining pagkakordero, mga kaigsuunan, tukma kaayo diha sa hulagbay ni Kristo nga usa ka halad sakripisyo. Ug makita nato dinhi ang gihimo ni Jesus nga sa pag-inom niya sa kupa gikan sa Dios Amahan, nanimbasog siya nga tumpagon ug gun-ubon ang mga struktura sa sala hangtod sa katapusan. Usa ni siya sa mga hagit sa mga Catholic schools. Dili lang paigo nga makatunan sa mga tinun-an ang nakadaiyang mga subjects sa curriculum. Kinahanglan sa bagayod nga dili malimtan sa matag tinun-an nga aduna sila'y misyon alang sa kaayuhan, kalambuan o kabag-uhan sa kalibutan. Daghan ang mitumaw mahitungod sa concerns on violence, ecology, politics o poverty. Ang tinunan sa Catholic schools dili pwede nga magpakabuta-bungol taliwala niining tanan. Kasi ang pagtuon na hilangkob gayud ang ipanudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an ug kanatong tanan karon. Aduna gayud siya kaakuhan sa pagbuhat sa iyang tahas, sugod sa iyang panimalay, tunghaan ug eskwelahan. Hinaot paunta.